good morning. Happy Saturday sa mga nagplano diya nga magpatato karon. Abanti lang mo dire kay nagsugod na tag hinay-hinay. Nagsugod na tag hinay-hinay. Banti lang sa mga gusto mo magpatato karon. Pwede ko nyo i-PM or tawagan ko nyo sa akong contact number. Sayo lang ta mga kaing art kay para dako-dako tag-agi. Manalo kayo. So nahara ko dire sa kuwang tattoo shop. Pwede rin mo dito dire. O i-PM ko nyo sa ako ang Facebook para makapangandam ko kung baka nihigit mo. Ato unang client kay kuan taga diri ran taga diri. Kailangan mo siguro mo ani. Panalo kayo. Okay, sige. Sugdan atong sayo kay para dako-dako tag-agi. Ako kaulaw dito lang diri ha. Inaaraman ko diri. Una mo yung mga kauban niya ang gusto mo kuyog, pakuyuga. Kaya tontirahan, kutob sa makaya na to. Kaya ako ang diop, duhara dyan kadlaw, Sabado rag Domingo. So builo taron. Kaya pagka-Lunes ani, duty na pud ko. So karon ra ako ang kuan. Ako ang diop, antod ugma. Sa mga naikuan dia, plano dia magpatato. I-PM ko sa Facebook. Sa katong nakatuod na. Pwede naman mo dito dire. Katuod naman mo. Ay lang mo kaulaw god. Kung kulangin yung budget, ato lang sabot-sabutan dire. Ang uban naman god, maulaw sila mo attack dire kay kulang daw lang budget. Pwede naman ato na sabot-sabutan god. Dili mong kayo kumigigo ay presyo. Panalo kayo guys.